420 guys. Ang nakabutang. 79 man dito. 20 na galing sa tumoy oh. Oh, 420. Guys, good morning day guys. Good morning day mga karap. Tanaw sa akong kuan gripo guys. Kaya bayron na mo sa gripo na mo sa water district. Minimum rin na taga bulan pero karon nang 2,000 na mong bayron. Dako kay 2,000 guys. So kayo gila sa mis kong rappers kinabuhi. Lungag sa tirada guys kay para sure ball kayo ng kuan ani. So guys, tanawan ninyo ang kuan guys ha, ang bill guys. Layo. So guys, tanawan sa bill ha. Brad, abis ang bill brad, tanawan sa na to. Tanawan bill guys ha, sa isa ka bulan guys. Consume 2,000 guys ang bayro nun. So tanawan ito ng 2 ka bill guys. Tara, kani guys, yung naging bulan guys, pero wa pa gyud nabayaran minimum ra guys, no? 220. So karon guys, bulan na 2,000. Anong nangyari? 2,000 naman guys. So layo naman kayo. Naunsa naman ni sila. Oy, libat mo guro nag-reading ani guys. Tanawa ko na guys oh. Layo na kayo guys. So check upon po nato doon dito guys ha, sa kuan guys. Tanaw na itong metroan guys, kaya para makita ginato di guys. Cool. Tanaw na kung kuan metroan di cool kay. Ang nakabutang dito for kuan man 470. Ay, 479 din. Ang dira, 420. Libat siguro itong nagkuhan, reading. Yung ni guys. 420. Wow! 420 guys. Amazing! 79 man dito, 20 na galing sa tumoy oh. Oh, 420. Na halap ng puto ni among kuan. So kita na nyo guys. Dong, basta na kasagkatwiran dong, ipaglaban mo. Pero tuon man daw ni karon guys, sa katong magkuhan guys, inspection sa mga metroan guys. Asa? So puhon ha. Ano man? Amo lang lato-laton guys, taon. Dito magkuhan karon? Sa senior? Mo to guys, sa pintador mo guys, about sa pintador guys. Kamay berno ora gibayaran ug mabayaran magaling na ko nga. Kaya kay mga ulo guro kabalay mo. Ulo ka minimum guro ni among gikuan. Buktan. So, amazing. Mao to guys. Sunod na pod, maing lawas. God bless you all. Binsar Abbas.